Si Jesus sa atong ebanghelyo karon isip pasiuna ning atong nobina para sa Pasko, may pahinomdom nato nga kanabitang atong kinaiya nga ganahan kita mutan-aw og mga tawo nga maghimo og mga kanabitang talagsaon nga mga buhat. Ganahan ra ta mutan-aw ba? Ganahan tang mutan-aw. Mao bitaw tingali kaning Misa de Gallo, talagsaon man ni siya nga hitabo sa atong simbahan, labi na din sa Pilipinas. Murag ganahan kita mo simba. Kay murag talagsaon ba nang kana misas kaadlawon? Ano man lagi magmisa ko dinhi og alasay sa buntag, wa man lagi manimbang. Adi ka puno og kuano upat ka lingkuranan ug atog yung ibutang. Pero ngano man lagi ron alas 3 kaadlawon puno man kay talagsaon. Si Jesus ningon man siya, oh kato si Juan talagsaon to nga pagkatao Mao na nga nakapahimos gyud mo sa iyang katalagsaon. Pero kadali ra. Ang tinuod gid ay kuno nga saksi or witness mahitungod sa Ginoo kana gid ay mga buhat. Ang buhat ba? Ang pagbuhat. So anha ta makakita og tinuod yung presensya sa Ginoo kung ato nang buhaton ang iyang mga gisugo. Kay kaning mga tao nga espesyal kay mga nabuhat sama ni Juan nga magbubunyag, sama nilang Mother Teresa, nila ni San Roque, kisa pa may kuan diha, John Paul II, Saint John Paul, San Isidro, San Vicente Ferrer, nahitabo na nga murag nindot ang ilang kinabuhi kay sige masilagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya kamo, ganahan sad mo nga makabuhat mo og talagsaong mga buhat. O gusto ra gyud mong mutan-aw. Gitubag. Ganahan. Ganahan mo nga magbuhat og talagsaon o mutan-aw lang mo anang mga talagsaon nga buhat? Ganahan. A or B? Letter A. Bantay ha. Sige, ako murong tudluan. First nga talagsaon. Alagad. Service. Si Maria nahimong alagad, si Jesus nahimong alagad. Talagsaon kay na. Kay kasagaran nato manugo man gyud. Manugo gyud. Hala karon iniguli ninyo sa inyo, ayaw na gyud mo panugo. Alagad na gyud. Tanawa, di ba ang inyong mga anak, kamo mga ginikanan, makaingon gina, talagsaon sa nila. Alagad. Nya kamo sang mga anak, ayaw na mo pagpasugo, ayaw na mo pagpapukaw. Alagari ng inyong ginikanan. Inigmatas inyong ginikanan, wa na, nakaluto na mo. Ingon sa nang ginikanan, talagsaon sa da. Anak, di ba? Kamong mga asawa, ayaw na mo panugo sa inyong bana. Ayaw na mo pagsingon, ulig sayo, ang imong sweldo, ihatag yun. Ayaw na. Alagad. Alagad. Makaingon sa na imong bana, talagsaon sa ning nahitabo sa kong asawa ron da. Yawa ang takining animal. Ngano naman nga, purti naman ng buutan na. Lagi. Yaka mo sang mga bana, ang sa buhaton. Ayaw sa mo pagsigig, panugo yung asawa nga, mura na lagi himong maid ba? Ang akong t-shirt day, ang akong purol day, hasta pa. Brief, kuan pa. Ang asawa na lang yun mo mag-andam tanan. Mura na siya og paralyzed ba? Mura nag-handicap. Sukari ko day, kutawa ni day, ana. Hapit na lang ingon nga, hungiti ko day. Mo na ang bana, dali kay maparalyze. Nga naman, gi-paralyze mas asawa, kay magsigi mo sag panugo, nga masuko magdili sundon. Karon, imuha ko na ninyo mga bana ko no, babe. Pakalitin ng inyong asawa, nga kamo mo ay mag-andam, tanan, ana. Makaingon na talagsaon sa niya kong bana da. Saman. Okay mo ana? Karon bitang buntag, ningon ko sa akong kaugalingon kay gabiin na mami na humag pangandam dire. Ingon ko mata ko alas 2:30 kay ako ra bay mo misa tanan alas 3. Ako may magmisa tanan alas 3 nya napadyo ko 4:30 nga misa.
So kada adlaw duha akong misa nako ambot buhi pa ba ko ani inig abot kas 24 nga sayo kay kong mata nya nako alas 2:30 lang ko mumata kay nabit ako gi-instructan diya tanan nya mura man gyud ko og gipukaw alauna 1:30 nakamata nako alas 2:30 lagi ko di am jud ko katuog sa mao tong mga lagad lagi ta naog ko diri silong ako nakit-an ang kaninga kuan atong sounds ang ako sekretary si Remy diri na abli na tanan nya iya sang giablihan diha as normal ba yang giablihan nya ngamong gisabutan kagabi nga si Radan usa na diha kay di man pasudlon uy giablihan man wa ko magtuo nga wa pa gani alas 2 diha na ni sud nya ako ra ba naka-short naka-sleeveless nako day kada ganing anang ayaw sa isag sod iya ting tanong kisa maning buangan ning badlong-badlong nako may gani kay may sad silag mata niingon sa pader ikaw na pader wow kayo pero nako ato sa ni si Radan sana ay sa mugsod kay huwato nato ang mga buotang lay ministers kay pa man sila mga buotan man kayo nakuha to sa waton so nakuha sa pasudli kay musunod tas protocol kay anong di man ta musunod may sad mga buutan kay to dihang kuan kanibitang pagpangalagad kinahanglan kita mo antos kana bang ang atong gusto dili nato sundon kung dili ang gusto sa atong gialagaran o ang gusto sa atong gustong alagaran. Muna ang mahal nga birhen nahimo gid siyang alagad. Matud pa ni Propeta Isaías diri sa atong unang pagbasa, ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya og nagtamod sa adlaw igpapahulay og nagtuman sa iyang mga sugo, panad-on ko sa balaan nga bukid. Kini di ang pag-alagad, di nimo ila og langyaw ba ka or membro ba ka sa atong community mao na daghan kayong maluwas nga dili mga Katoliko ngano man mga lagad man na ingon ko siya diri bisan ang mga langyaw basta mga lagad sa Ginoo dad-o nako didto sa bukid so ang makaluwas day nato ang pag-alagad mo na ingos Kristo gasigi mog tan-aw ni Juan nga magbubunyag tan-awan ninyo akong mga buhat kay mas grabe pa ni nya buhatan ning ako mga buhat kay mas nindot pa ni na ini-text na ko karong buntag na amis kay ko siyang gi-share siya father naghuna-huna ko nga mo donate diha nimo pobre mi father nagtrabaho ko nya naghuna-huna ko nga mo donate anang inyong slots kanibang tag 3,000 ba sus karon kay nataktak man siya siyang trabaho nahunong man sa siyang trabaho hasta sa iyang bana nahunong man sad kay tungod lagi aning pandemic lagi mura kuno siya naguol siya wa na din amadayon ang akong ihatag siya og unsay gamay nga ni anako ako gining i-share nya mauwaw naman ko mo share ditong father kay gamay naman lang kay ni ako na lang ning ipalit og bugas niya ako ning lugahon ako na lang i-feeding ani ako mga silingan nga mga bata nga pobre kayo at least makahatag yapong kog share sa simbahan ana siya may paghuman ko no niyag buhat ani na ako no say wa damha nga dako kay grasyang niabot hasta ang iyang bana ko no wa sad nun siya moingon nga mo donate siya dayon pero ang ako ba kanang siya dakong grasya sa iyang gi inya ningon siya father tinuod gid nang imong giingon no nga kanabang wala na kay mahimo nya mutabang lang gyapon ka mo share lang gyapon ka ibaws gid sa Ginoo sobra pas gatusan kapilo nya ningon ko wow kanus aka mo nako congratulations keep it up share it to others. Kamong mga ginikanan, sige mo anang inyong mga anak nga tapulan kay tanan. Nganong natapulan man na kay wa ninyo alagari. Alagari ragod na, di ba musamot ginagkatapulan? Sige yung alagad. Ayaw sige sugo. Kay sige na ni magsugo mudukot mayno nang uwa na. Sige alagad. Tanawa. Di ba bdangtan na mo edad na nag 30 anyos, makugihan na. Ngano man, natakda na nimo kay patay naman ka. Kinsa pa may moalagad nila.
Sundo na to nila ang imong binuhatan. Ikaw mo? Awag yapon. Oy. Gets. Oy, dili kaabot og mamatay ka. Matakdan gina sa imong pagpangalagad. Kanang imong silingan nga asyoso kayo. Sige, asyoso kayo. Silhigi nang iyang tugkaran o kada buntag. Ikay silhig, nya iyang kanal nga muklag up, ikay kuha dito, ikay limpyo. Ana, yang nakay lutoon nga arang-arang, mag-birthday ba mo o kana madomingo, tagai sa imong mga linoto. Tanawa, di ba moabot yung panahon nga siya na sa imong limpyo sa inyo. Unya kung kamong duha magtinabangay na mo limpyo, magtan-aw na mo nga limpyuhan ako yang tugkaran. Siya sabi mo, limpyuhan ako yang tugkaran. Nya mao na ni ang paradigm sa tanang mga tao dinhi sa atong parokya, limpyuhan akong iyang tugkaran tabang alagaran ako siya. Pagkalimpyuha ka sa atong palibot, no? Wa gyud manimahong mga tais baboy, kanang anas pigiri, inana nga 14 taong bahuang silingan, nagsigi nagtap-tap og mas, punan pagisbaho, suod lang yapong baho, tungod lang kay di ko magpa manumbaling ninyo nga unsa nang inyong gihanggap diha, basta lang kakwarta ko aning akong gibuhi nga mga baboy. Wa na ka mga lagad sa silingan, ana. Saan? Sakto? Sakto. Inapadir, din agitika matagaag baboy. Kay imo minggi atake. Ay mukhaong yapong kog baboy oy. Natagagin na. Og inyong ihatag kung pangalagad na siya. Pero alagaris ang inyong silingan, samtang gapatubo mo sa inyong baboy, ayaw pabahuang ato sa silingan. Ingna na lang ng baho, diri na lang kasbalay ha, ayaw gawas. Kami mo'y hanggap nimo. Ana? Ayaw jud gawas niya. Mo gawas gani ingna. Ay, di maayo. Ato na lang ning patyon ang ay di day. Patyon ang nagbuhi sa baboy. Aw di day ang baboy na lay ato ibaligya haron wa nay baho. Ang pasabot lang nako ba, ang pagpangalagad nga gihatag ni Maria kanato naghatag og kaluwasan, dili kadautan. Mao na mag-alagaray ta. Mao na roy unang assignment, pangalagad. Manindog ta katong mosunod sa pangalagad.